No, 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 no. Sa among baryo isang tuod siya buutan usahay may pagkabilya ko anang sakit iyang tampalan bisan pa og maing kanto ang uban kanila mga ayo ang uban usab maminteryo tunay babay masakiton itambalan yang orasyon ang albularyo mapahiyo man mihapuhap sa sakit sa puson ang babae sabi ay alisto nanagang tayong panapo kay kon mo hikap ang buta nga albularyo kasi mahikapan